So, what's up mga kapobring guys? May buntag adlaw Miyerkules. Oh, Martes eh. Nakakuha ko mga guys oh. Kay mangita tag quarters dan. Ato nang tara sa rason ang kasada. Mangita tag para bunyag sa kumbibi lagi. So, pila ka haro ng kuan. Bunyag ang manok dagko na kayo ay nang pag makaabot akong kwarta ron magpa-kuan na yun ko schedule ko anang Domingo ang schedule ay hasol kayo ngayong adlaw kay trabaho ta. So kita-kita taon niya asa ko mag sunod na vlog ani. Kabiyahin na lang. Maliit na. Takbo na di gatas bata. Di gatas bata niya manok ng silaw. Pagkapriha ginagawa rin.
shop. Matay mo niya eh. Ayun mo lang ko. Ayun mo ko. Hindi na nakarakan eh. So makita pala ito buwan. Batas. Law. Okay. Buwan. Tapos yung kapit-kapit ulit. Production balisik. Production balisik guys. Ano guys? Ako din. Hindi ka na mo. Kita ka sa na ako agad eh. Murag bakit siya kawal? Vlog, ako patira na. Vlog. I-comment ang gamit. Okay. Yo, what's up mga guys, maayong gabi eh. Nana ko sa moa. So nakapalit ko kuan, law o gatas bata. So nakutasan akong vlog ng taman eh. Kung bata mo tanaw ni og salida sa cellphone. Ang mga pangbata. Salamat guys inyo hang pagtanaw dia. Og nakutason ganing taman og maayong gabi. Bye bye ate.